Meeting guys, gagubot nas mga bayronon. Grabe. Yeah, may pinansir. Guys, madung adlaw na tanan guys. February 3 na dayron. So ako na pud ni si Ruby Provinciana. Ja, welcome sa akong YouTube channel. Kanang palihog lang pug ko og subscribe ug click the bell para maka-update mo sa among mga video kada adlaw. So dakag tabang na namon guys, makatigom ko. Kanang bisan og kanang wa man di man ko makasweldo kada buwan pero matigom ra jud ng dollar. Daghang salamat ninyo ja. Naka-ready day ko guys kay naghuwat pa kong Nicole kay nagkuan siya kanang nag-ilis kay ija akong ubanan. So padung may karon sa meeting ni Crystal. As 8 ko ag meeting guys, walang prepare na mi og sa ja. Kuan kanang wa ko naligo kay naligo man ko gabi Pagka nakapahuway ko kay naligo ko gabi guys, mo nga ning atake ni nagahang likod gabi kay naligo ko nga gabi na. So gikatuan ko kay mga ginadigikan ni gud spikas daghan murag nangatag ang lawas ba murag na mga tilas siguro sang likod man ang nakaligo jud ko kahat gabi man wala sa ko maligo karong buntag. Da pa domi karon lagi sa eskwelahan kay nali ko ni meetingan sa kuan kanang family di lagi ko siguro ni. Kay api lagi ko pud si Crystal sa King and Queen. No ko daghan kag nagpatong-patong na ning mga obligasyon karon sa mga anak. So napa ko'y problemahan nga magkuan kanang mag-deadline na karong February 11 nagijahang bayranon sa utiking. Diya mo lagi nagwatuwat palagi pud nga mo sildog jang papa. Padung nami karon sa meeting. Diya lay kuno kong ubanan kay ang dili kuno ko boring dadto magbaklay sa kasada kay baklayin ra namo padung dari gikan dito kasi sayang po ng 20 pesos nga mong isa kay tricycle so magbaklay na lang Miss Nicole. Dali na nak. So padung nami guys atangin nami to pero di man ko magbidyo-bidyo sa eskwelahan kay mauwaw man ta magkuan, mauwaw ko mamamitaw usahay og may mga meeting si Nicole na lang may ahang pamitingan kay mauwaw na ko matug kasada kay kuan lagi kanang daghan kadong mo kanang no singgit ba nga Ruby Provinciana nga na murag na kita na sila sige dari nga nali ko YouTube channel man ang ban mo ingon nga hayahay kuno ko kay YouTuber na lagi kuno ko sa may nakahayay sa akong pagka-YouTuber taon nga wa man gali ko nakasweldo. So samot na karon guys kay $79 ra. So adjud mo abot og so ni cut off mga na inagka 20 city sa katap kuan inagka 20 city sa buwan mo cut off na. So $79 ra jud dahil si agi 90 ka pinra adjud mo abot og $100 manawa adjud ko kasweldo karon pong buwan na pud di po ko makasweldo. Samot na siguro og February kay Y31 na mabura ka jud adlaw sa February. Sa dilaman guys kay matigom ra man gihapon na bisag mga 3 ko ka buwan di makasweldo matigom ra gihapon na. So mo adto nami guys atang ilang dito sa among eskwelahan sa meetingan ron. So mag meeting lagi kuno ron sa family di. Kaya ang family di kuno yung Crystal inagka February 17. So tara nak, so ato na ta guys. Meeting guys, gagubot nas mga bayronon. Grabe. Yeah, may pinansir. Wala pinansir. So daghang kadug mga bayronon si Crystal kay apil pud siya og kanang Queen and King. Ja plus family di pa jud. So gas kuan ga dubli-dubli ka mo hang kuan ron gastuson durong buwana. Sa isa pang utiking dani nga hang kuan hang maestro na ka. Maestro na ka. Uy ba masunod. Baktas na pud ta. Meeting ni hapit pud mi dari. Among gitanaw gihang papa. Papa nak. Nak. Daghana gis oh. No, daghana gis. Hala, bisag ba drabam hadlik ra bukay nga anak. Iyo anak. Biling. Wait na anak. Kunin namin guys, kaya daghan kadug mga tao na nanaw og wheel shark.
Sagasa na probinsyana. Hala, lami ano ba saging kay dagko? Morning. Gusto na ba? Di ako nuhay ko no sa Managagwan. Anong graduate ka? Graduate ako. Kuma, nag-train na ka? Wala pa? Hoy, pagpapasal ako ng building sa. Pasar ka? Training lang. Asa? Asa? Yes, instruction. Dito pa? Labay-labay man di ba? Salamat eh. Dito na kami sa Wawawe. Wawawi. Sige, sige. Wala po idang kwarta te. Ay, mali. Showtime pala. Ito yung pulis. Ah, puhon, maluy Ginoo bitaw. Pulis na jod. Pulis na jod. Hi, si Hal. Hi. Tuslob. Mani amo konsyal diri nga active kayo. Salamat kayo konsyal. Asa man ka nag-duty gihapon karon? Wala ka ron. Aw. Ha? Ruby, probinsyana mo na. So muna ilisod guys ug kanang mag gawas ko daris kasada kay daghan na mo siya gito grubi probinsyana. So gikan day min lagi guys nag meeting yan ni hapit mis diyang papa na to briefing. Dito dagang pulis ba? Oh ano wali mo ka na? Wala, busy mo to sila kamurot na mo to sila gitikitan. Ang buntuon ko dito. Diya ka ba di kahang sir guys dia. Ikan lagi may nag-meeting, i-escortan ko ni Diya. Diya ko rin mag-escort na guys, kaya nakakatong manawag na ito, Ruby Probinsyana. Oy, Ruby! The vlogger! O, anang, uwaw na ka ito igawas guys, mauwaw na ko. Hindi na makasadang nagko. A few moments later. Majong hapon, Diya wali ko maninda karon kaya na ako gilakaw ganiha pag abot na ganiya gikan nag-meeting na nakipag-meet na hanja kuwan ka nang di man sa pwedeng pa-vlog kay private so daghang salamat ka do sa nakipag-meet na ganihan ja kuwan nilagi buwa lagi ko nakapag video ganihan ni sa kay kuwan lagi ka nang private lagi di siya pwede ja guys mo niyang gibuhat karon maghapon kaning angang 3 colors kay nalaghan naman ni kay usaran ni kabukang gihatag sa ang amo kani diyang giputod mga to si Janing aghang pinutdandan ni mga to si Jato na initirek nga sanga so aguban guys kita putod-putod pa jud na mo na ni kana so mo na sa kadaghan diya kani pud guys kay hinatag pud ni ati daday nga cardinal so hapon ni sang giputod baw haradog hang kaputdan dana murag kani siguro na mo lagi ni siya kanang mo ni hang giputdan diyan na po siya ning kuan so gipang putol-putol jud na putol-putol man na naghanap pud na sa kani bago man ni siya kuan naghanap siya guys so mo ni hang gibuhat kay wala gyud ko nakapaninda kay nadugay ko nakaabot ko dari ganiha mga alas 3 na siguro to mo tong kadali-dali ko pagliko ng kapanghipos guys na ja nay kanais ka dun siya guys bago pa pud na diyang gihatag na ni kuan Maricel ja kanipod kuan ni siya kanang kani di ay siya katong niuli kog buhol nga nakoy nakasakay nga taga Argao mo tanaw man siya ni siya sa vlog kay ning ko nga hali sang pakit umot na ni so gitagaan ko di siya sa nga dani katong nakasakay na gikan sa buhol Argao. So magkauban ra po ni siya sa mga ingani guys na kani kauban ra po na pero kani siya dwarf gagmay ra kadto na siya ja kani kauban ra po na sila kani ganahan jud ko na siya manahan siyang padaghanon kay ganahan jud ko na ni siya pareho ra na silang klase nga na guys pero lain-lain lang mag-color pareho ra na sila dani ja malagi guys nagkalat lagi ko dari kay gipang kuan na kay daghang kajugud gipamutdan na kay daghang kajug mga ud na sakpan hag mga ud guys na hurot lagi mga dahon muna hurot og mga dahon sa babaw dari na po siya na nasakpan kaniha duha ka buok mo nang nahurot po ning ud na so watay ganap ka duron guys kay walay ko nakapaninda ja di sa siguro ko maninda guys kay niatake lagi po ning ang likod yan giubo po ko gabi nya kuan kanang hapit na rabag utiking ni Nicole dya madura ba miyog syudad manang nagamping sa asusang lawas di sa ko mag kuan ron guys kanang kiubo lagi ko dya murag
Dahil mawara po ni kay allergy ra ni. Ja, mawara kay wa jud tay maadong kuan ron guys kay mara gito ka mong gimitingan gani ha mga bayronon lagi ja 500 ang bayronon ni ja sa ijahang king and queen. Kay grade 12 naman sila guys ja magkinalan kuno kantang kita ko anang ilahang queen and king ila kunong himuon og usa ka room o kanang room ba nga nagubaan ja ilahang ajuhon mo nang kay grade 12 lagi kuno sila kanang graduating madyo lang kuno na kuno sila ibilin nga remembrance kuno silang pagka grade 12. Daghang kadtong salamat ninyong tanan guys kay nagyapon mo nag subaybay murag gihangat ko kay murag lagi gahang ginhawa lagi guys nga murag nakuan ni gabi ja mangita ko karon og manghihilot kay des niagi lagi guys nagligo magugog singet kay na ako'y duha ka kliyente nga kuan gihilot ja des niaging gabi murag ning balhin siguro ni sa ang likod manang may sakit ang likod ja guys man to guys kay hapon na so basta ganahan jud ko na ni ja guys ganahan jud ko ana ni ja kuan day guys kanang magimitingan lagi ganiha mo lagi to mga magpamili dira nagka February 17. Jawa para man is jay gown. Bawasan na po na ni gown. So, na ba kayo nang huwam mi gown. Mahal ka jua green. Kanang 500. Bawala makakaroon ng pila na rin sa kuandron kanang gown. Huwag katong gown ngayon mag-isuot sa kuan. Ayaw to ay. May tanggay. Ano tangan mahuwam? Kaya kinahalaman dyan ka ng queen man dyan siya. Queen o king. Kasi yung pares. Secret. Wala na naka-secret ha. Diyan lagi guys, malay ko no ka ng ang kita lagi ko doon ng ilahang king and queen. Ikuan na po nila guys kanang bago manggod ng eskwelahan dari pira pa nakatuig kanang murag imo na po nila kanang usa ka room ba para istakan kuno nila sa mga gamit kay mga gamit dito silang eskwelahan nga basa na sa tuo. So ila ko nang ipa-repair sa room ba para na sila maistakan. Just set out day ko ni kuan guys kanang Tokayo Roberta Ramos. Pasat out ko no si Ja sa ijahang mga igsuon diha sa Bakani Clarin Bohol. So sat out ko diha sa mga Bakani Clarin Bohol sa Bayloy Kus family. So shout out daghan kadtong salamat Tokayo. Shout out pud ko